Ay sa! Murag na sa niba ni! Mamang sukol man ni! Paglikod! Kinsa ka? Pati yung tika! Ibubog ko. Kinsa man ka? Ibubog. Tungkol sa tinood na magkakagwala! Agay! Pati yung tika! Agay! Hawa ni lawas ng tawhana! Agay! Magtarong da! Agay! Agay! Gawas! Gawas! Buwag mo. Agay! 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 Masakita naman yung pag-ayo, no? Kusgan ni Dok! Mudahing dako ni Rumbata kay duha ka lawas ning naaning iyang katawan! Amang naduha naman po. Mainin na! Wala lagi ko kay laki mamahing dako kay ni! Bantay Dok! Ako sa ning huring-huriman gamay. Uy, nagititok yo. Bawa ka kay raway yan. Agay! Kinawayon pa kay ka! Lahing gahi! Nakuha na! Okay na. Ano Dok? Pinising! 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 Yan Dok! Wala na kayo niyo! Pinat mamatay mo na! Ulit! Ano ka? Asa mo ka? Balik ko lang! Mamatay na nagpulalan ni mo! Dili din ako! Haribo! Balik ka Haribo! Pabalik ka Dok! Apa Balik ka ba? Haribo! Usar lagi na kahulot ane! Last na ne! Isang kahapak na sa agtang! Hindi na! Ana! Hindi ninyo na paningkamutan! Patay na! Wala